Okay, makita pa ninyo mga karon no. So may hapon taon ninyo eh. Karon mga karon na ata karon diri sa atbang jud aning si Silex. Pero minti man jud nato ni pero minti nganong pero minti man ata maka-vlog wa may gud ako lain time good. Kundi diri la jud ta taon makapabuha guys ato Tagbate no diri mismo sa Biwok area diri sa Pero no. Then asa pasad kanang murag kana sa ta mga karon maka istorya diri kay murag hawan sa kay diri. Then tapos ang mga tao murag dili kay tanto crowd na rin sa kilid ang mga tao kanang sa may kuana kanang kabatuan na kanang dinha na mismo sa kuana kanang dagat na jud ba. So karon ang tumong tuyo na to totala pa may oras siguro murag sa tanaw ninyo murag klaro pa man siguro sa inyo kuan kaning unsay tawag kani kanang sa screen. So ato lang ni suri-suroy no kung okay pa ba ka no kung nindot pa ba. Pero sa tanaw na ako lang kibalik ipamasin lang ako ni mga kadto para atas ma-support nato sa ako YouTube channel. Para ma-upload na nato pero minti kay hibaw na magkakanang murag monetize naman ta sa ato YouTube channel. So please subscribe to sa ato YouTube channel Cedro79. So karon for today's video na karon diri sa proper na jud kung makita ninyo kana na ang kape sa Agustin din ha kanang kuan bitaw Bard sa Navy sa Coast Guard so naa din na. Then diri sa saluyo nako mao na mahibo mo din mga kadto sa saluyo nako daghang kayo din ha mga kuan kanang sakyanan mao na ang SRP padong na dito sa South Road Properties na siya padong dito ni New Star. Diri sa nga side padong na dito sa kanang Plaza Independencia. So kanang din nga side kana sa atubangan ninyo. So mao na kibali ang iconic landmark diri sa Cebu. Then kanisa sa loyo ninyo kana mao na ang inyong alagad si Cedro79. Please subscribe sa ato YouTube channel Cedro79. So karon mga kadto ato ta sa unahan kay atas mao magitumuog tuyo nato ipakita ko ninyo kung sa nakahimtang karong adlaw no. Pizza 22 karon sa buwan sa Marso. So ato ta kay hapon na taon tapos ato lang daginuto ni natong oras. Yeah, let's go. Kani nga agihan mga kadto mahibong moduhan ni kaagihan pero kani nga agihanan naa na kibali murag under tunnel ni siya under the bridge. So kani nga agihan padong ni sa katong Ermita ba kana sa may bato dili Ermita. So murag magkonektar gyapon ni sa kay carbon mangyapon na sa loyo. So mao ni diri naa din na sa loyo ani. So ari ta diri sa may ilawom aning bridge ani. Kala masaka ta diri. Kung say naa diri mga kadto no. Kana saka ta diri makasaka man sa diri. Makasaka man gyapon diri mga kadto ang kuan makasaka man gyapon diri ang tao murag access gyapon ni siya no padong diri sa SRP. Tanawa ninyo murag imposible ra kay mga kadto mabuhat ni nato diri. Tanawa. So manabaw nagika na sa Plaza Independencia mga kuan SRP. Kadto padong na sa Plaza Independencia. So mao nang kahimtang na diri mga kadto no. Kana. So law man ni na so murag git kita sa mga kadto no kay hibaw naman tayo nga murag gidaginot lagi nato time nato diri. Pero nindot sa tanaw nimo diri mga kadto no kay kuan man diri overlooking. Mas makita nato ang kuanang si Silex Bridge. Dong, yun sa mga dong iaway ka dong. Si Silex Bridge tapos dira murag padong na sa Ermita no nga lugara. Ermita na dira no? Dili dito ba? Dito. Bari kay bato man. Bato sakto. Dira bato. Okay. Wala way ko kwarta. Dito hatag dito pagkaon no? Lagi nahatag lagi dito. Nahatag pagkaon dito. Unsa day na? Kuan ni kanang Video. dili calculator. So diri mga karong murag mingaw diri karon kay kuan man diri kanang sa tawag ani. Kanang wa pa mga tao diri kay mo tao diri kanang kuana kanang mga gabi na diri pero ingaron orasa pero padung pa sa mga tao diri pero nindot sad baya kay kuan man ni diri kanang duol sa ligatan ba kanang atis makakita jud tag dagat diri mismo no kay kani nga area ha diri kanang during sa kanang Sinulog Festival bitaw parade floating parade so naa diri okay ari ta sa ilawom
At musud ta diri ari. So ambak ta diri mga kado no. So naana ko diri sa kuan mga kado. So naana ko diri mismo sa kanang dagko bito ng mga bato kay murag kani di na jud ni maabot og dagat ni diri. Kani nga area ha diri dili na maabot tapos murag halos magunitan na nimo mga kado ang Sisilix Bridge kana makita ninyo magunitan na ninyo kay tungod sa kahapit duol na jud kaayo ibili na natong bike nato dito na duol sa bahok man tayo diri tapos diri so mao na ang ermita din ha kanang sa ilawom sa bridge mao na ang ermita din ha diri usa diri sa Pikas Bato tapos diri mao na ni mga kado ang kabatuan no kani so duol na sa dagat. So naay din ha mga bisil din ha ana pero minti mag-agi ang bisil gikan sa lagkalain-lain ng mga lugar no. So padung diri sa Port of Cebu. Kana. So girenovate diri mga kado ang kaning kuan bitaw. Girenovate diri nila ang kanang SR Bridge no kay murag no action nag-crack bitaw tungod sa siguro traffic sa kadaghanan gamit jud ani kay mao may permanente accessible din siya padong gikan sa Talisay padong diri sa Cebu City no or going to downtown na. So diri mismo kuan mga kado diri murag tin-aw man sa dagat diri dili man ingaron samot na ko kari ingaron ng mga panahon na dili kay tanto hangin. So tin-aw jud kayo diri ang dagat then na din na mga nag-ayo lagi kanang mga kontraktor tin-aw pwede diri magkuan pwede diri jud man mamasol no kanang dito gani naay na masol dito tala so ari dito nagkilid ta diri mga kado sa kaning lugar kaning area kilid sa kibali murag coastal area ni bali kay kanang sa unahan dira na mga tao mao na ang naa din ang kuano kanang Kapi San Agustin nga Coast Guard vessel. Okay so naara na bike nato ato na nagkuha ditong bike dilan to nato ko kay basig di siguro na kuanon so ang makapahimo so diri mga karo no kaning nga lugara siguro mismo ra ang kaning tagtungo diri kay ang mga taga diri ra sad no kay kani mao man sa kibali ang kuani diri kanang murag mahog na port siya tungod kay gikan diri nga area ha padung din na sa kanang Shell Island kanang Shell Island katong gi-vlog ko sa una pwede ra ka manawag diri og kanang mga boat bitaw tapos tag 30 ra may plate diri tapos tawgon nimo like kanang matutukan ako din na kana so mao na ang mga mga kanang unsay tawag ani kanang mo isakyan na nimo padong di tabok anang lugara din sa Shell Island tag 30 pesos lang kuan pero siguro kung back import na ka siguro kung ikaw ra sa mahug yapon siguro mga 90 na kay ikaw ra may ibali mo rag silbi mahug ra magipakyaw nimo so pwede ka dito may pwede man siguro mag-overnight din sa Shell Island no kay sa una noon murag nakaanha ko din ha murag duha ra ka oras ko din ha kay kuan lagi kanang unsay tawag ani kanang murag iapas ang atong oras tapos perting inita na jud diha mga kaduno kay bantang man kayo og init diha so ang kuan lang nakanindot lang dira kay murag dool na jud kanang sa poste jud anang bridge dina sa kanang kuan Sisilix Bridge tapos makasuri-suri makatuyok-tuyok sa ka dito sa Loyo kay kung padung ka dito sa Loyo gud ana naa may kibali murag walkway din ha may walkway din ha pwede ka mo agi dito sa Loyo then usa pa sa murag kuan siya kanang unsay tawagan na kanang murag peaceful jud kay kani wa may mga tao gud diha nagud ay mga caretaker diha pero wa may problema na kay pwede ra man ka pa lakaw-lakaw o pwede ra man sa kapasuroy-suroyon. Okay so siguro mahugra siguro na dili nato ma full video or short video ra ni ato ang mga karong adlaw no kay murag iapas ra man ka unya taud-taud murag adto ta siguro sa Plaza Independencia para at least makita sad mo dito unsay kagabi ihon na dito kay ato lang sila pason lang ato mamaya gud ato lingaw kay kung maadto gud ta sa balay maadto ko sa balay murag grabe naman ka kuan grabe ka murag kapuyon man tayo sige tag lingkod si kudkod aning cellphone so mas maayo siguro maka video ta dire at least practice sa tanat nato mga kaduno kung saon tato pag kuan as a vlogger ba pag deliver sa istorya or pag deliver sa ato akibali istorya dire kung diin asa tadapit. Okay so nindot ang dagat karon mga kaduno kay tin-aw kaayo diring dapita no so taud-taud adto ta dito sa may katong namingwit mga kaduno
kundi murag tapok-tapok sa mga tao dito dili mingon dagan jud tao din ha. Pero dili ra ta murag istorya man sa ta, so mo clip lang himong kuha lang tag clip para atis makita asan mo nga asa na ta naa ta diri. Then atas mga video sa diri nindot mga video diri mga kado kay ang panahon karon murag nindot kayo kadang linaw. Mao na si Silix Bridge. So mao na makita ninyo kutob sa man ang labay diri nga mga busy kan mga tagbot makita ninyo diri mga kado. Right. Okay, ato ta sa unahan. Sakita na. Tinaw kayo liguan dong no? Tinaw maliguan ba? Dili niya sakit? Sakit ba ni? Sakit kayo na oy? Bang. Nindot diri mga kado ko mo ari ka diri tapos magaligo ra ka ba? Pwede jud makaligo diri. Dong, wa may moabog diri maligo dong no? Wa may moabog diri maligo no? Pwede ra maligo. Bali. Dagan no? Oh, lagi tinaw kayo magdako diri og maogan. Magdako og maog kanang sa tawag kani. Kanang short para makaligo ta no? Dota. Tinaw pa jud do? Wait. Yung maligi dito. So diri na ikibali murag kuan diri mga kado murag rampa diri makita ninyo tapos dira mo kuan na dira tapos dai nagpakuan diri kay murag kibali murag port diri sa rampa ni para modungko diri ang mga pambot ba ay gani dira mga kado makita na ninyo kanang din ha na din ha nag kuan kanang murag namingwit sila ba tapos gaya raman wa man na magsakay og baroto. Mante masamad. Ayo dai. Ato dai. Dokol gyud. Go. Nindot kayo diri mga kadlo kay maligo ka dili ka abugon din kinahanglan mo adto pa sa laing lugar. Diri na lang mo adto pa ka sa laing lugar tapos maligo ka diri na ditso na jud wa anay jud maingon nga magbayad pa ka diri. Tapos walay mo sagda ha. Nag-video ko. Ano Facebook? Kuan na sa Facebook ra ni. Sa Facebook eh. Isidro Lito. Mabantay ko na yan. Ha? Mabantay ko. Asa? Vlog, mabantay ko. Like ko. Phone, basta mo sikat ha. So di na mga kado mao na ang Caspi San Agustin mao na ang busy ra sa Coast Guard ha. So murag karong adlaw murag diri sila nag-anchorage no. Then abi mo kung ma-describe lang na ako mga kado ang lugar karon diri, ang panahon karon diri or ang kanang sitwasyon diri. Perti jong kuana linaw jud kayo. So murag nindot karon mga kado ting larga sa mga lain na mga lugar kay kung karon na mga panahon na murag kuan man kanang murag linaw jud kayo. I don't know dito sa lain lugar no kay di man gud magkapareha gud ning panahon gud ang weather. So naay no abot dira. Gikan na dira sa Shell Island mga kado no kana. Murag sorry na sana sila dito kana makita ninyo napadong na diri. Nagpambot na sila. So tag 30 ang plate na dira kamo kuan kamo 30 ra siguro plate na diri. Dinara na sa sila ilan murag namingwit ra sana sila mga kadro no. Namingwit ra na sila. Kay nindot sila ilan kay dili tugaw kay ang pamingwitan din ha. Mga smiling kay ni mga badyaw no, kanang murag kamao jud mo kayod ba.
No, you can show me. Wanna feel love is. Michael, mga ko sila ko. Wala ko magagal ito. Masal mo gusto niya? Kukuha mo? Wala pa. Mana kaya? Ya, mana kaya? Okay, murag ipulaan ako si tabi mga kado sa katong bata ba diri nga katong naka-itom kay nga bata tapos gamay pa mga anyo siguro to. Kay murag hilig ba sa tatag marites ba. So karon mga kado adto ta dito sa unahan kay magkuan sa ta dito magtana-tanay mga lights dito tanaw na to para medyo hayag sa ning ato ang video. Kay permanente na ni o ob na jud kayo no ang video na to. So ato lang is magkuan-kuan na sa sagud ko diri sorry lang sa ta kay Sabado man karon weekend so bot pa sabot so Domingo ugma wa may trabaho pero murag na siguro ato lakaw ugma no na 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 ang ato aras diri mga kadro is pagkuan lang sa inyo no pagpakita lang sa unsay mga nindot diri kintahin ang mga talan-aon ra ba kay diri sa Cebu City mga kadro daghan mga spots dire or mga attraction dire pero para sad namo no ay murag kuan sad kanang murag lada na sad ba kanang murag sige-sige na balik-balik na mga area tapos murag gusto namo i-twist sa lain nga area para at least maka kuan kami kana maka istorya maka vlog kaso lang kay wa may ato time kunuhay ba para pag kuan pag suri-suroy kay hibaw naman ka kaning oras nato diri Cebu City basta syudad inapas lahi ra gyud ka ng full time vlogger ta kay murag mas nindot jud kayo kung full time vlogger ta kay kuan man kanang murag sibali na kasi schedule na jud ba ang imong time ba para at least makahimo kag video so diri mga kaduno murag medyo kuan diri kanang nindot diri nga area kay kuan kanang kuan bitaw kanang hayag kayo diri makita ninyo so ganiha medyo ngit to ganiha kay kuan man to ganiha kanang murag padung na sahop sa adlaw then usa pa sa murag wa pa mo andar kaning mga suga diri kay nay uban suga diri solar og naay uban sa diri kuan kanang biko no so pero nindot naman paggabi mga kaduno kay murag makita gay ninyo karon kay kayag naman no so lahi jud ang naay lights og lahi sad kanang medyo padong na sahop sa adlaw kay murag ngiob na so ma-notice man ninyo sa video na ako nga murag ngiob na kay kana padong na sa adlaw. By the way mga kaduno so shout out na yato a video para ugma siguro mag-upload ta ugma kani karon nato ni upload ni sa ato YouTube channel kuan kanang maka-upload ta ugma siguro kung maka-adto ta sa kanang lugar bitaw dito sa kuan adto ta ugma sa Malubog no dito sa Busay luwak pa jud laslayo pa sa Ayala Heights na ta no para at least maka-cover ta dito naay nang imbitar sa tuwa dito sa ato amigo nga si Sir Valerio no ato lang to tagdan no then agdan lang sa nato ning bike nato kung makasakasad ba ni or dili ba pero at least man lang no makuha nato makahimo tag video ugma medyo layo-layo kaning kamutan na lang nato no kay murag mao may sa lagi ato sugo sa lagi nga kinahanglan mag video ta then karon lang kay murag wa may ato ma-post no sa ato social media account no sa Facebook page nato og sa Sidre profile account nato no sa Facebook so ato lang ipaningkamutan mga kuha ta diri og mga gagmay nga video ra so makita ninyo so naa karon sa adlaw amurag oras karon mga kadto mga alas
alas 6 na kapin, padung na alas 7 siguro, pero alas 6 pa. Hindi pa kay tanto content. Makita ninyo ang Sisilex, no? Nindot kayo yung Sisilex mga kado, kay murag nag-light na anay makita na ninyo kanang iyang team nga light, no? Kanang may pagka-purple. So kanindot ba tanaw, no? Kung ari ka sa layo, nindot jud kayo samot na kung naadyo ka dito sa duol-duol, no? So mas grabe jud ka murag maka-attract or ang kuan niya murag kapasigarbo jud nato, no? Kanang lugar maoy pinakasikat dire mismo sa Cebu City mga kadong. So ang akong punto dire mga kadong nganong nahimo tag video para at least makasuroy-suroy sa tanong. Then sa pasama documents nato bisag ginagmay ra taon ng mga video na ato pero at least tanawa lang sa taon ninyo please. Like and subscribe nato sa ato Isidro Salvador Facebook account og sa ato YouTube channel Isidro79. So again, this is Isidro79 mga kadong. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye.